Mayong buntag, ari na sa atong pagtagon nga pagluto ani pork steak. Bisado na pork steak ni karning baboy. So, i-slice na ni siya daan. Nya dia sa tayo sagol nga patatas, so, diyan na ang bombay, ahos, so, pang mga para pang timpla. Kaya kay naapa may kuwang ini sili atsal. Mo na lang ning ato na lang ning ayom mo sa pagtimpla. Kaya ato na ning lunod ang unahon tong lunod ani karing patatas ato sa ni siyang fried. Okay. So, ato ni siyang i-fried. Tatawaran to gamay. So, medyo nagpuwa-puwa na ang iyahang patatas. Puwa-puwa naman nga itong patatas nga i-fried. Ato na siyang haunon. Ng ahos. Okay. May pupuwa ng ahos. Aring kita sa Bombay. Pagkatapos ilunod na taning yang karne nga baboy na pork steak. Ato na lang siyang timplahan. Sin nga atong kanan og ginisamit. Ayun, atong kanan og patis. Okay. Atong ukayon. Nga atong tabunan. Pipila ka minuto. Ya ato na sa ning ablihan ang atong gi pakupsan nga pinaitos kining ato ang pork steak nga gisado baboy. Puro ni siya unod. Ito sa ning takpan ug balik. Okay, ato na ning ablihan ng atong gi paitos nga unod sa baboy. Atol ning butangan og usa ka baso tubig, magdepende sa sabaw. Atong
bisado nga pork stick. Okay. Kanya tulang sa ning tabunan. Ito sulbad din nato ni ato siya nga humok. Humok ang iyahang unod. Okay, ato lang sa ning pahumukon. Pag-aura na to ning ato ang gisadong pork stick. Nya ato na ning ablihan ang atong gipaitos nga kining ato ang gisado. Okay. Mora ni. Nangamoy ang humot ang pork stick. Nya ato lang sining lundan na tuog kini nga atong gipirito nga gi-fried nga patatas. Nya ato na siya kay wa man tay tomato paste nga ikabutang ani kay lagi tinubre man ni atong pagluto. Ato na lang ning kuanan og ketchup. Ato na lang ning sambugan og ketchup. Mo na lang ni atong tomato paste usa ka baso. Parang sa Tagalog pa parang ganda tanawin. Ayos. Nga ato sa ning tabunan og balik. Tawran ta ni gamay para sa yung paglata nani. Ini ato ang karning baboy nga pork stick. Okay. Okay, ato nang ablihan ng atong giluto nga pork stick. Ito ang butangan na ni o gamayng asukar, singkal para ma-tamis gamay, ma-lutaw ang iyahang gamay nga tamis para match ang iyahang templada. Okay. Humok na ang atong patatas. Humok na. Humok na atong patatas. Sticky na nga ato ang gisadong pork stick. Bisan pa og kining atong luto nga Bisaya nga lutong Bisaya tinubre, bisan og daay daghang nga wala diri masagol, pero ang importante atong okay ang timpla. Ato na ng tilawan. Okay. Pwede na ito mamahaw. Kanya atong luto nga lutong Bisaya pork stick unod sa baboy. Di na siya pwede nga butanga pa nato o mga unsa na cornstarch para palatok kay ang iyahang sabaw
sa atoong pork steak, sticky ng iyang sabaw. Ayos niya, ato na ning haunon. Kay luto na ang atong isadong pork steak. Ato na ning habwaon. Mga idol, kini ato ang lutong Bisaya Libre. Okay. Muna siya akong luto. Kaya mura niya ito karong para pamahaw. Ayos. One hour later. Okay, mamahaw na ta. Luto na nga ito ang sudan. Terus Mukbang. Wow, guys. Guys. lata na kayo ang ulod. Pagkalami. Salamat na sa inyong pagtanaw sa akong video. Kung ano na gusto mo ako ang luto. Ay lang salimti ang pag-subscribe sa ako ang YouTube TV channel sa Ariel Armstrong, sa akong Facebook ay sa Armstrong Fabian. Muna itong luto sa lutong Bisaya. Matik, pinubre na nga luto. Okay, salamat.